Sumayong buntag kanatong tanan, mga kaigsoon ako ni kurso sa na sa buko karon andam na pud ako nga mo share kaninyo about sa kanang mga pagtulon-an nga ato makita sa atong balahan nga Biblia. Nga hopefully nga dili kini makahatag kini ninyo og kanang gamay nga pagtulon-an ug kanang dili mo makuha sa kunaw nga sige na lang mag-share. Kay tungod mao jud nato pagabuhaton ron labi na sa kanang mga panahon karon nga kinahanglan jud ta nga maminaw ta abot sa pulong sa Ginoo, abot sa mga Kristohanon nga pulong kay mao usa nga makapatabang kanato, usa ray makapalig-on kanato. So, mapasalamat unta sa kanunay sa ating Diyos Ama sa langit nga sa tanan higayon sa matag adlaw nga iya tagidwa ta niya biyay pasagdi nga safety ta, safety ato pamilya. So, mao jud na permi nato nga before ta mo trabaho, before ta kanang kuan sa atong mga obligasyon sa matag adlaw. So, una jud sa tanan ato pasalamatan ang atong Diyos Amahan sa langit, ang ato pa sa ato kanang kumbaga mangayo ta niya giya, mangayo ta niya sa iyang proteksyon. So, ang ako di i-share karon mga kaigsoon ko ni Kristo kanang usa kanang mga verses nga ato makita sa atong balaan nga Biblia. So nga kung kanang mauna nga kanang ato makita sa verse Psalm 29:11. So pray the Lord that will make us strong and give us peace. So nga to na juday buhaton sa kalibutan magampo lang juday ta maunay makapahatag na tong kalig-on ug atong kalinaw sa tungod una kay tungod ang Ginoo once nga magsampit lang taniya naa siya kanunay directly nga mohatag sa iyang panabang mo directly nga mohatag sa iya nga mo comfort nato kung naman galit sa nga pagsuway naman galit sa kanang sa tukadlok so dili ta mahadlokon kay ang Ginoo naa siya kanunay nga andam nga mo comfort andam nga mo protektar natong tanan so nga mao na nga kanang atong kanang buhaton sa kalibutan kanunay ta nga magmaampuon maghinulsulon ta sa atong mga kasaypanan kay bisag ano man to nato pagampo pagsampit sa Ginoo pero ang ato kasing-kasing hugaw kinahanglan ato limpyuhan ang atong kaugalingon ato limpyuhan atong kasing-kasing nga mahimo tang nga dili man tuod 100% nga kanang limpyo ta pero ato pa ni kamutan kung unsa man gali itong mga sayop nato nga binuhatan ato i-straight so kung mao na nga kanang atong mga kinaiya nga dili maayo nga tan-aw nato nga okay so dili jud nato kanang itolerate nato patubayan kanang mga atong mga hiwi nga kinaiya so nga mao na nga kanang dili ta magmahadlokon so do not fear only believe so do not fear only believe at makita sa Mark 5 verse 36. So, dili ta magmahadlok ang ato buhaton ang atong pagsalig kaniya. Kay kung mo salig ta niya kan ang iyang Holy Spirit nga mo dikta sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi. So 100% na alang basta ang ato lang jud pagsalig, ang ato lang jud pagtuo nga naa siya kanunay nga andam nga dili ta niya pakyason sa atong mga kung naa magalit tay mga hiwi nga kinaiya naa magalit tay mga dili maayo nga kinaiya pero naa gyapon siya kanunay nga andam nga mutabang natong tanan so nga amo na nga kanang ato makita sa Mark 5 verse 36 nga do not fear. So dili ta magmahadlokon kinahanglan ang ato buhaton ang atong pagtuo, ang atong himpit nga pagtuo, ang atong faith niya nga dili ta niya biyano pasagdan. So mao jud na nga kanang as what I've said before sa akong mga experience nga sa Hong Kong. So wala jud ko nang mahadlokon. O Ginoo na jud ko pero mas patigbabaw jud akong pagtuo sa Ginoo. Nga Lord, ikaw na ang bahala Lord. Ikaw na mo decision sa akong kinabuhi. So mao na jud na 100% ang akong unexpected jud nga kanang ang akong giampo niya ang ako gi kanang gi ay pangayo sa Ginoo mas labaw pa nga dili jud ako na-expect nga ani ang akong makuha sa akong employer ron nga sobra sila kabuutan nga kanang murag magsuon rami nga maghagakak magalimit katawan-ay so wala jud na kay nga ako jud first nga pagkampo nga Lord ikaw nang bahala Lord ikaw nang bahala sa akong sa magali akong kuanon unsa man gali akong madatnan sa akong bago nga kanang amo so ikaw nang bahala kay kahibaw ko 100% nga basta ikaw molihok maayo jud ang dagat sa tanan so bisag daghay mga moingon nga kanang concern naging hopefully nga maayo akong amo pero sa kuna na 100% nga maayo so mao jud na pero ang akong kanang expected mas the more pa nga nga kanang mas the more pa nga iyang gihatag nga kanang wala ka nagtuo nga ingana mi ka close ako namo wala mi nagtuo nga kanang murag ang ilang among treatment nga kuan murag magsuon ra nga ako kinang magwangan magpakuan sila advice kanang kung naikuan magkataw-anay mi so
first time jud nako nga kanang amo nga ako nakuanan. So mao jud na nga kanang ang Ginoo, kung ang Ginoo di ay nga mo decide sa imong kinabuhi, kung imo lang jud ay gisalig sa Ginoo, maayo jud ang dagan, kanang maayo jud ang hinatnan. So mao na nga kanang kung naa man gali tay mga desisyon nga kanang kuan, so mangayot ta guidance sa Ginoo jud, kanang kay naa man jud ta kanang naa man dili man tanan nga ato gusto nga ato makuha kundi nga ato makuha kung dili ang ato na lang jud ko ano nga, Lord ikaw na magbuhat kay kung dili man gali ni para nako. So andam ka mo accept, andam ka nga kanang mo kuha nga kung dili magali para nako Lord siguro naa pa kay mas nindot pa nga ihatag. So optional puro jud ka positive ang imong nahuna instead nga negative, imong nahuna positive lang jud kay kanang kumbaga ang imong pagsalig sa Ginoo kung magduha-duha ka murag wala jud kanang ang imong pagtuo nga kanang duha-duha, so wala jud gihapon tay mahimo. So mao na nga kanang do not fear, dili ta mahadlok, dili ta magmahadlok kung dili nga atong buhaton nga mosalig ta niya. So kinahanglan jud natong pagsalig, kinahanglan jud ang atong buo nga pagsalig sa Ginoo ug labaw sa tanan man before ta nga magampo sa Ginoo. Of course kinahanglan ta limpyuhon ang atong kasing-kasing, ato limpyuhon atong kaugalingon nga kanang dili ta magpatuyon sa atong kaugalingon nga bisag sayop ato kanang bisag mga sayop, bisag sa atong mga sayop nga binuhatan nga ato lang baliwalaon, bisa ato lang gihapon padayunon. So paningkamutan nato nga ato mausab. So nga kanang mauna nga kanang kanang ato pud makita sa John 15 verse 7, if you remain in me and my words remain in you, and ask whatever you wish and it will be done on you. So mao day na if you remain in me, so kung magpadayon ta nga mga naa sa Ginoo, so kang ang iya pod mga ang iyang mga pulong ato ibutang sa atong hunahuna nga ato permente ikuan sa atong hunahuna, ato i-apply sa atong kinabuhi. So ang atong gusto nga makabot sa atong kinabuhi mao ta na ask whatever you wish and it will be done on you. So kung unsa man gali imong gusto nga makabot, granted yun basta mao na ato pagabatunan ang Kristohanon nga pulong, ato pagabatunan ang atong Ginoo, atong magpabilin ta sa atong Ginoo nga dili ta magpadala sa mga litag sa mga daotan labi na sa karon sa mga sitwasyon. So dili ta magmahadlokon, instead nga magampo ta, mangalia ta sa Ginoo nga sa kanunay proteksyonan ta. Ako before ko nga kanang ako jud ako before ko nga kanang mulakat ko bisag asa, so magkuan jud ko sa Psalm 91 nga makatabang nato nga maunay nga kanang mukuan niya sa proteksyon sa kanang mga laing nga kalamidad. So mao jud ni basahon nato mga kaigsunan ko ni Kristo before ta mulakat bisag asa ta padung. So before ta mukuan ato jud nabasahon ang Psalm 91, Salmo 91. So nindot jud siya basahon. So sa kuan bitaw nako nga kanang sa pagkuan ako sa visa nako karoy sa ginahuman na jud. So before jud kanang sa tanan jud mo plano, sa tanan nimo planuhon sa matag adlaw, ato jud unahon ang Ginoo, ato unahon pasalamatan sa laing kinabuhi nga gihatag, ato siya kanang kumbaga tanan nato nga plano sa atong kinabuhi, tanan nato pagkabuhaton ato na itugyat kaniya. Kay ang Ginoo na siya kanunay nga andam nga mohatag sa iyang presensya, andam nga mohatag sa iyang gabay, sa iyang proteksyon ug labaw sa tanan sa iyang gugma, sa iyang panabang. So mauna nga kanang, so of course ato jud batunan pod ang Kristohanon nga butang kung sa manggali ka ng mga dili nato nga maayo nga binuhatan, ato paningkamutan nga bag-ohon, dili man to ta perpekto, dili man to nato nga direct nga mabag-o, pero ato hinay-hinayan. Mao na nga kinahanglan nato tay research sa atong kinabuhi, nato self control sa atong kinabuhi nga dili ta magpatuyon sa atong kaugalingon nga gusto, dili ta magpatuyon sa atong kalibutanon nga butang. Ako sa tinuod kanang kuya man tuod ko'y kanang as in sobra man tuod ko, wala ko'y kayamanan nga ako'y kapasigarbo kay tungod naara ko sa middle, dili pod ko makaingon uyamot, kanang naara jud ko sa kanang middle nga kanang makakaon lang, nako lang jud ko ang sa ko pamilya nga healthy sila. So para nako blessed pud ko kay tungod sa ako pamilya nga naa sila andam nga mosuporta, nga kanang naa sila support kanang ako mga igsuon nga never jud na sila nangayo nako kanang ingana. So ila jud kanang ilang concern nako nga paningkamot nga da kanang mag-amping ka kay ikaw ra usa ka samantala kami daghan mi ingana, tanan jud ako magsuon, ako ginikanan ako nanay before po si tatay sa una nga kuan nga kanang dili jud ako malikayan nga kanang
siguro giilig-on na lang ko sa Ginoo nga sa katong paghitabo sa akong tatay sobra na ko kasakit jud to nga bisag karon nga kanang makakuan og kanang makabati ko kanang kanang You Raise Me Up nga kanta nakahilak jud ko kay murag ako man jud ma-relate sa akong kaugalingon nga gilig-on jud ko sa Ginoo sa time katong pagkamatay sa akong tatay nga naka-move on ko. So mao na nga mabatian gali na nako nga kanta makahilak jud ko nga Lord kay ba kung naa jud ka kanang imo ko sa time sa problema sa tanang nga pagsuway naa jud ka nga miagak. So mao na nga kanang ang atong kinabuhi ato na jud isalig sa Ginoo ang tanan. Wala man tay mahimo kung panahon naman jud. So mao na nga magbalig-on ta nga kinahanglan ang atong pagtuo, ang atong pagkinabuhi nga Kristohanon ato batunan kay wala ta kahibaw kung kanus sa niya kulhaon. So kinahanglan mapangandamon ta. So dili ta mapatuyan sa atong kaugalingon dinhi sa kalibutan kay kikita lumalabay ra. Temporary ra ni atong kinabuhi kundi ang atong pagabuhaton nga kanang ato batunan ang Kristohanon nga butang, ato batunan ang Kristohanon nga kinaiya nga mao'y makapalipay sa atong Dios Amahan sa langit. So karon kaluoy sa Ginoo blessed ko, very blessed ko. Pasalamat ko kanunay maghila kong pasalamat sa Ginoo nga amo kog ing-ani kabuutan, ing-ani ka kanang walay problema. Wala jud sila problema bisag kamay. Hopefully masulti ko nga kanang dili mo usab pero kahibaw ko nga kanang basta ang Ginoo dili ko magkuan kini ilang kinaiya na jud nila. So kay ang Ginoo na jud siya kanunay nga andam nga mo kung unsa man gani mo pangayoon mao na nga atong makuan nga ask if you remain in me. So kung magpabilin ta kaniya ug ang ato pabilin ang iyang mga pulong sa atong kasing-kasing ato i-apply atong iyang mga pulong sa atong kinabuhi. So ask whatever you wish. So mag-ask ta kung sa atong mga gusto and it will be done on you. So nakuan jud ko ani nga kanang verses nga kanang sa John 15 verse 7 nga kanang dili jud ay mapapili na jud ta niya kung unsa man gali mga pagsuway. So dili ta mahadlok kay tungod ang atong Ginoo na maunay mo settle sa tanan. Basta maura jud na kanang labi na sa karon sa pandemic instead nga mahadlok ta the more nga magmaampuon ta the more nga maglikay ta sa mga dautan nga kinaiya kay kanang mao ni makapalaglag sa atong kalag. So mao na makaigsunan ko ni Kristo. So hopefully nga kining gamay na ako nga pagtulunan, kining akong gamay nga video nga makahatag ninyo pagtulunan nga dili ta mahadlok. Pray the Lord will make us strong and give us peace. So nga ato makita sa Psalm 29:11. So kinahanglan ta nga magampo ta kanunay nga mao'y makahatag na kalig-on sa atong hunahuna sa atong kasing-kasing. Ang atong pag-ug sa atong kalinaw sa atong hunahuna. And do not fear, only believe. Mark 5 verse 36. So dili ta mahadlokon kun dili ang atong pagtuo, ang atong hugot nga pagtuo pagsalig kaniya mao'y makapalig-on kanato. So mao na if you remain in me. So mao na nga kanang kumbaga kung mapabilin ta kaniya og iyang mga pulong ato pagabatunan ato i-apply sa atong kinabuhi. So kung sa inyong gusto nga makuha, kung sa inyong makabot kini it will be done on you. So makabot nimo us the more pa nga imong expectation as the more pa. So nga tulad jud buhaton we just pray and kanang atong strong faith sa atong Ginoo nga atong pagsalig mao ra jud makahatag nato kalinaw sa atong kinabuhi sa kasing-kasing ug ato pamilya sa kanunay ato sila i-monitor labi na sa akong mga anak mao jud na po na iampo nga kanang nga dili sila mapunta sa dili maayo nga dalan. So labi na sa kanang generation nga dili na maayo. So ampo lang jud ta mga kaigsunan ko ni Kristo sa magaling mga pagsuway dili ta mahadlok. The more nga kanang musangpit ta niya kay ang Ginoo wala siya nato kahibaw ta nga ang Ginoo naa siya kanunay nga andam nga mohatag sa iyang presensya sa iyang proteksyon. Basta ang ato lang jud buhaton mangayo tag permanent guidance sa Holy Spirit nga giyahan ta kung siya pagabuhaton nga diktahan ta kung unsay maayog dili. So manamo kaigsunan ko ni Kristo nga ato jud batunan ang Kristohanon nga butang nga kanang dili jud ta magmahadlokon magampo ta sa kanunay manalangin ta sa kanunay mga liya ta sa kanunay ug labaw sa tanan mangayo ta pasaylo sa ato nga kasipanan nga nabuhat sa kanang mga binuhatan nato nga dili maayo ato
kanang ato usbon para mao makapahatag nato kalipay sa atong kasing-kasing sa atong hunahuna nga kanang naa tay peace of mind. So mauna mga kaigsunan ko ni Kristo, hopefully nga makatag kini ninyo gamay nga pagtulunan. Pasalamaton ko sa kanang mga kanang mga nananaw niini kung unsa man inyong mga komento, please kanang pag-comment mo kay para natin nindot man ning atong kanang mag-share-share tag idea abot sa Kristohanon nga butang instead nga mag-share tag kanang mga dili maayo nga mga kinaiya, kanang mag-post tag mga dili maayo. So nga to i-post kanang mga maayo nga kinaiya nga mo'y nga kanang mga maayo nga butang nga makapa kuan sa atong Dios Amahan sa langit nga makapalipay. So dili nato ikuan ang kaning social media sa dili minaayo nga pamaagi. Basta more nga kanang kay kini social media usa ni nga kuan sa taning sa kanang dautan niya kanang makuan ang atong hunahuna. So kanang ang ato buhaton niya kanang ato gamiton ang social media through kanang spread sa pulong sa Ginoo. So mao nay makapalipay sa Ginoo. So salamat sa tanan, pasalamaton ko sa tanan, labaw na sa tanan sa atong Dios Ama sa langit nga mo'y naghatag kanato sa tanan sa atong kinabuhi, sa tanan nato nga panginahanglan. So dili lang jud ta kung sa magalat mga problema sa atong kinabuhi, di lang ta magmahalo kung kitungod nahibaw ta nga ang atong Dios Amahan sa langit mao'y mosettle sa tanan. So magampo lang ta sa kanunay, dili lang ta mawala ng paglaom kay ang Ginoo na kanunay nga andam nga mohatag sa iyang gabay, andam nga mohatag sa iyang panabang. So maura kadto mga kaigsunan ko ni Kristo, hopefully nga maka kuan ninyo pagtulunan. Thank you guys sa inyong sa inyong pagtanaw, sa inyong pagpamati. Salamat. Thank you Lord Jesus Christ for what we have done, sa imong mga gabay, sa imong panabang nga imong gihatag kanamo sa kanunay sa matag adlaw. Proteksyon ni kami pinagi sa imong gahom, ayaw kami biyay pasagdi nga among sa tagsa ka pamilya, ayaw sila biyay pasagdi Lord ang among mga anak. Ikaw na ang bahala kanamo Lord kung unsa man gali ang mga desisyon sa among kinabuhi, dili ang among pagbuot kundi ang imong pagbuot may matuman Lord. Ikaw na ang bahala kanamo Lord, ikaw na ang bahala sa among tagsa ka kinabuhi nga kahibaw mi Lord nga kung ang tanan nga amo isalig kanimo 100% nga mamaayong dagan sa tanan kung unsa man gali kanimo mga balatian. Diyos Amahan sa langit, kuha kini ayuhay taon kini pinagi sa imong kahom Lord. Wala kami mahimo Lord kung walang imong presensya, walang imong gabay. Kusang matugyan o isalig kanimo ang tanan pinagi ni Kristo nga Ginoo. Amen. Thank you Lord Jesus Christ. Salamat sa tanan. Thank you Lord. Thank you.